Sa sulod sa kinauyukan sa kinaiyahan, natago og gikan sa modernong komunidad, usa ka malinawon nga dapit din ang tin-aw nga tubig nagpakita sa walay katapusan nga aninag sa kalangitan. Di nagdapit kanimo sa pagsinati sa kalinaw nga wala pa nimo sukad matagamtami. Gipalibutan sa malunhaw nga kalasangan ug sa makahupay nga mga tingog sa kinaiyahan, ang Mantahaw Lake usa ka dangpanan alang sa mga mahiligong magpanaw sa kalikupan ug nangita og kalinaw layo sa syudad. Ang yano nga pagsinati sa presko nga hangin sa kabukiran, ang matagutlo dinhi mao ang lunsay nga Salamangka. Usa ka pagtaghoy lamang, usa ka komportable nga lagkabin ang naghulat, usa ka hayahay og presko nga lugar. Usa ka tinago nga mutya nagtanyag og usa ka hingpit nga kayusahan sa kinaiyahan. Tagamtama ang paggakus sa mga kahoy nga mao ang kinatibuk-an niini ug ang usa ka romantikong pagbakasyon o dili ba kaha kauban sa pamilya o solo nga paglikay sa alingugmug nga syudad. Ang lagkabin mao ang imong balay halayo sa imong panimalay. Busa diskubriha ang Mantahaw Lake ug ang log cabin. Diin ang matag pagsubang sa adlaw, usa ka saad sa kahiusahan sa kalikupan ug ang matag salop sa adlaw, naghunghong og kalinaw. Sinatia og tagamtama ang katahom sa kinaiyahan. Dali na kamo sa Mantahaw Lake ug log cabin.